Maayong hapon. Ang atong ebanghelyo karong adlaw naghisgot kabahin sa paghalad nila ni Jose ug ni Maria kang Jesus didto sa templo. Ug sanglit si Kristo man ang atong kahayag. Siya gisimbolo ni ining mga kandila nga ato karong gipabendisyonan sa atong pagsimba. Mga igsuon, kandila. Nagkahinay kahurot apan gahatag og kahayag sa anaa sa kangitngit. Ingon ana unta ta isip Kristiyanos. Andam unta ta kanunay mo sakripisyo sa atong kahayahay tungod og alang sa ikalipay sa uban. Maunay ginahimo sa mga ginikanan. Wala sila tulog tibuok gabi kay gabantay sa anak nga nagdaot. Apan subo pa malandungon, mga igsuon, adunay mga batasan nga mas mupili gyud nga sila dapat pirmi sabton kaysa sila mo'y musabot. Mao nay gitawag natong selfishness. Dili gani ihatag, sukol, suko, layas, luod. Mga igsoon, dili na maayo. Kaysa giingon pa ni Saint Francis of Assisi, "It is better to understand than to be understood." Maunang na ako'y suggestion. Dili ni absolutely effective pero makatabang. Why not? Nganong ingon ani ning tawhana? Basi na ani giagian sa una nga nakapahimo niyang ingon ani. Makatabang na. Akong papa, sige mig maymayan sa una, magtinarong og tuon, di magbinuang, no? Etc. etc. Sa puton mi. Pero later on nasabtan namo sa kapobriho nilang papa, kada adlaw magbaklay, dili malate, dagko grado hangtod nahimo sang engineer, muuli sa dapitan, gibaligya ang libro aron makaplite. Mga igsuon, nakasabot na dayon mi. Saint Francis of Assisi, ingon siya, "It is better to understand than to be understood." Lisod na, mga igsuon. Pero dili na imposible. Ato nang pangayoon nga grasya sa atong pagampo, okay?